Vice President Sara Duterte miluwat na sa katungdanan isip Secretary sa Department of Education o Vice Chairperson sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict con NTF-ELAC or ELCAC. Matod ni Secretary Chiloy Garapil sa Presidential Communications Office kay dawat ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang resignation ni Duterte nga giluso karong adlaw. Epektibo kini sugod sa Hulyo 19. Gingwa na mohatag og katin-awan si Duterte siyang pagluwat sa iyang katungdanan isip kalihim sa DepEd. Wapay gipahibaw kung kinsa ang itudlo sa nabakanting katungdanan hulip kang Duterte. Si Duterte may running mate ni Marcos sa miaging eleksyon 2022 ubos sa Uniteam. Kahinumduman giangko ni First Lady Luis Lisa Aranita Marcos nga nain kang Presidente Rodrigo Duterte amahan sa Vice Presidente nga mihulagway kang Presidente Marcos nga bangag o hay tungod sa paggamit sa illegal drugs. Giingong na insulto ang First Lady dihang nakita niya ang Vice Presidente nga nagkatawa sa pamahayag sa iyang amahan nga kanhi Presidente sa usa ka rally sa miaging Enero dito sa Davao City patok sa pag-usab sa 1987 Constitution. Hindi man ako ang tumatayong kalihim ng edukasyon, mananatili akong isang ina na nagmamatyag at titindig para sa kapakanan ng bawat guro at bawat mag-aaral sa Pilipinas.